Daghan? Buang mo nga dabi mo ko. Gamay mo na ning nakalo-kalo eh. Alas. Sago eh. Lingit na dito si Nana. Years later. Kalop-kalop po din nga iro mo doon man siya. Wow! Wala. Naa. Duga nga bad no. Duha? Tugis ako lah. Balay na nato digay mo. Oo. Ano tali kulungan daw ba? Ay. Sapul. Pila na para. Chicken. 1 hour later.
2,000 years later. Ang may isan ni mother o fatherland.